Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay. Diyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sige hapon ang inyong makauban. Mao sa gihapon no si Silbert Dondoyano Senior alias Veritas no ang atong pizza karon, pizza 28 sa bulan sa Mayo tuig 2017 no katapusang Domingo sa maong bulan. Okay, sa gihapon dili gyud nato wad uning mo timbaya ta og pagtahod pod no sa maong adlaw no. Munang maingon ta maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Ang atong kauban din no sa istasyon sa gihapon no si kasamang Dani no sa technical side, Dani Luod ubana ni Tax o Expedito Ilumba no maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo Dan og Tax. Sa gawas atong igsuon Rodrigo no Espinosa, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo ug usab sa akong amigo pod no nga si Brother Ilumbaring no. Okay. Maayong adlaw sa Ginoo, maayong buntag kanimo. Okay? Og sa atong mga fans club no nga gipanguluhan sa atong nanay Corazon Balansag, nay nabinaw ka karon maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kanimo sa imong pamilya. Of course sa atong number 1 contributor din sa RMN-Dipolog si Nanay Bibitano, nay maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kanimo og sa tibok nimong pamilya. Og sa ato pod nga manager no nga nangulo din sa maong istasyon no, Manager Edgar Dagumo no. Uban na di lang nako hinganlan ang akong mga amigo pa daghan din sa maong istasyon. Okay, pasensya katong limtan ako nga kinahanglan i-grade. Okay, by the way, sa di pa ta mo sugod no sa atong isgutan karon may labot na sa pagtuo. Nalipay ta nga adunay may feedback no. Dini sa social media no sa Facebook. Ato po ning i-grade no si Brother Marlon Haiktin Palisbo no. Iyang gipahibaw nato nga nasakpan na niya upod pagbalik ng DXDR diha sa Rizal no. Okay, niagi man gud ning wa ta madungog diha sa Rizal no. Katong duna pay gamayng gabilinggan pod dito pa ta sa Pikas building no. Nawala no wa moabot ang signal miagi dito sa Ilaa no sa Rizal, pero karon kusog na kuno kayo sa Rizal no. Brother Marlon diya sa Rizal, maayong buntag kanimo, maayong adlaw sa Ginoo. Salamat sa feedback no nga niabot na pud ta pagbalik sa Rizal no. Na ako'y nahibaw-an pod na i-party po diya sa Cebu. Unya klaro ta diri sa Dumaguete no, diri sa may labi na sa asa ni kining Bayawan o sa ding part na diri sa Dumaguete nga kusog kay ta nga kining RMN-Dipolog mo ilag yung paminahon. Okay, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan diha no. Okay, diri ta sa atong hisgutan no. Sa miaging Domingo ako man tong na lakbitan nga mubalik ta sa isyu mahitungod sa mga larawan o gribolto.
mobalik ta sa issue mahitungod sa larawan og rebolto. To tell you frankly, no, akong mama dili na ganahan maminaw aning tapika kay balik-balik na ko, no. Balik-balik na. Sumuna kaayo paminahon. Akong giingnan akong mama may mangkamag kay hibalo naman ka dayon sige naman kag kadungog. Muna nga kanang sumuhan na yoga aning topika. Bisan ako gisumhan ako ani personally pero kinigong atong buhat sa panalipod sa pagtuo. Ato ning gipanag-ing sa kining buhat sa usa ka doktor. Buhat sa usa ka doktor nga ang usa ka doktor magbalik-balik ra gyud ang iyang receipt kanang mga tambal nga iyang ipanghatag no diha sa resita kay ang mga sakit mao ra man pud. Mao ra man mga sakit din lang alag maglain-lain ang tambal ana. Mao ra pud mga tambal. Boy no dili nato ni siya balik-balikon kung wala na gyud ni magka-problema ning sakita no kining issue mahitungod sa rebolto no nganong ato pa maning balikon kung wa na ni kinahanglan di ba? Ang tinuod nganong mo kay ingon ko nga kinahanglan gyud ni balik-balikon nato kay hangtod karon nahimo gihapon ning issue sa daghanan nato mga igsuon particularmente sa ato mga igsuong nahimuwag gani no kung kanang mahilig mo sa social media na amoy Facebook diri gyud sa ako yung timeline nanguna diri nanguna ning issue mahitungod sa rebolto. Natin mga igsuon diri nga mga kritik nato na ay ADD no membro sa dating daan di lang nako hinganlan no to respect no. Na ay sa Mormons na ay sa Church of God Seventh Day no? Puros ni sila mga kritik nako gyud sa pagtuong Katoliko no kay dili man ni sila mga Katoliko. Of course pasalamatan po nato ning mga Katoliko diri nga mutabang nato og depensa no sa atong pagtuong Katoliko no. Okay no. So gining issue mahitungod sa rebolto mao man gyud pud noon ni pinaka kuan kanang numero 1 hinungdan kung anong ang simbahang Katoliko gibiyaan. Okay, numero 1 man gud po ning instruction nga napatik yun sa Decalogue sa napulo kasugo sa Dios. Ning pag-ingon ba niya ba nga ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako dayon sa sumpay ayaw paghimog mga dibulto larawan bisan unsang dagway. Dayon ayaw mo gyukbo. Unya, wa man gyud laing tinuhuan nga klaro kaayo lantaran kayong yukbo og mga rebolto. Daghan kay mga rebolto Katoliko raman. So mapasanginlan gyud ta nga kitang mga Katoliko gayukbo gyud mga Dios. Unya ako biktima mang pugoani sa una, no? Wa lang ko mo dayon og balhin sa laing tinuhuan kay nakasabot man ko na may naka-enlighten ako no wa man mo tugot ang Ginoo nga tagad jud ko makabalhin makabiya sa pagtuong Katoliko iya man kong nahayagan iya man kong nahayagan mao nang wa pud ko modayon og balhin o gani gi napaminaw nako nga gitawag ko sa Ginoo nga mutabang aning panalipod sa pagtuong Katoliko. Mao na. Now, ato ning pasiunhan og usa ka teksto gikan sa basahon ni Isaias, no. Isaias kapitulo 5 bersikulo 20 unsa may mabasa nato diha. Diha sa maong teksto gihisgutan diha nga gipasabot ba nga magbantay ta. Kay moabot ang panahon nga halimbawa no. Ehemplo. Kanang bulok nga puti. Bulok nga puti. Puti na siya pero na ay mga tao nga bisag puti na himuong jud nilang itom. Nya vice versa pod kanang itom himuon nilang puti. Tingali makaingon murong naminaw mahimo bugo na Veritas. Mahimo bugo na puti. Himuong itom nya itom himuong puti. Mahimo Oh. O na atoy paril diha nga gipintalag puti pag sunod na kung tanaw patay hugawa naman di lang kay itom. Gasagol ng mga kulor kay gibandalan maglain-laing mga kulor. Mahimo Mao po na ang kining atong tinuoang Katoliko.
ang tinuod humbot na hunaon ngano gud daw ang masayop ning atong simbahang Katoliko mahitungod sa mga pagtuludan about faith and morals, pagtuo og moralidad. Nganong masayop man siya nga wa may laing tinuhuan nga makaangkon nga ang iyang kagikan o ang iyang origin maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol. Kinsa may mo challenge ana bisan na mga iglesia ni Kristo gani. Bisan na mga iglesia ni Kristo hingangkon ana nga only the Roman Catholic Church can trace her origin from the time of the apostles. Only the Roman Catholic Church. Asa naman ito akong reference diri, no? Nga atong kutluon yun verbatim, no? Way kapin, walay kulang. Malangan man ko anig pakliwa man ako ni giandam. Asa na ba to? Tayo sa ano, akong pangitaon diri. Okay. Nadaghan man oh? Asa na ba to? Naku na patik diri. Only the Roman Catholic Church can trace your origin from the time of the apostles. Pasensya kay dili man siguro maoni akong gitan-aw nga reference dito siguro spikas. Okay. Now mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, iwan ninyong paminaw kung kamo naagihapon mo aning isyuha, no? May tungod sa mga ribulto. Now, nganong maunay atong una nga giluwatan nga mga pulong, no? Nga kining simbahang Katoliko, kung mauni ang iglesia nga gisugdan gid ni Kristo sa unang siglo, dili gini siya masayop sa pagpanudlo. Nganong dili siya masayop sa pagpanudlo? Tungod kay ang iyagong kanang gagiya niya, kinsa man ang gagiya niya? Kung maghisgot tag simbahan nga gitukod ni Kristo, Holy Spirit. Di ba sa daang kasabutan gidayag ang God the Father. Pag abot sa bagong kasabutan, pagsugod yun, gidayag ang atong Ginoong Hesukristo, no? The second person of the Blessed Trinity. Dayon si Kristo sa dihang iyang gitrabaho ang iyang mission diri sa yuta, no? Sawa pa siya mo matapos ang iyang misyon diri sa yuta, iyan ang gipadayag pod ang ikatulong persona sa Dios, ang Espiritu Santo nga iyang gipangayo kini sa Amahan nga inigwala na siya, mao ni mo take over, nga mao ni mo giya sa iyang simbahan para dili man sayop sa pagpanudlo, no? Tanawa ang logic sa simbahang Katoliko nganong dili masayop ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Ako gyud ning ipasiuna, no? Ngano man kay sayon-sayonon ra man gud og tudlo sa atong mga igsuong pasaylo ako, no? Iglesia ni Kristo nga ang iglesia kuno nga gisugdan ni Kristo ni atong unang siglo, nawala na ang iyang pagkatinuod, na apostata, nanudlo naman kuno dili mao. Mao nang nawala na ang pagkatinuod, mao na nga kinahanglan na puglaing propeta, kinahanglan na puglaing messenger, mao kuno na si Felix Manalo, moadto po ka sa Seventh-day Adventist, mao kuno na si Ellen White, ato po ka sa Mormons, mao kuno na si Joseph Smith, moadto po ka sa Xenova, mao kuno na si Charles T. Russell, pagkaraghan. Daghan kayo ilang himuong laing messenger nga sa Biblia. Ang last messenger of God the Father, only Jesus Christ. Asa man na mabasa? Hebrews chapter 1 verse 1 to 2. Nga sa niadto kuno sa daang kasabutan ang Dios nagig-istorya pinaagi sa mga propeta, pero sa diri sa kaulahiang mga adlaw kun last days ang Dios nagig-istorya pinaagi sa iyang bugtong anak. Kinsa man? Ang atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Hesukristo mao ang final revelation of God the Father, mao ang last messenger of God, mao nang dili na ta mangita pag Joseph Smith, Felix Manalo, Charles T. Russell, usa pa na pagkadaghan. Dili na ta mangita anang mga tawhana ano man si ang fulfillment, no? Nga gipaabot mao si Jesus Christ. Unya si Jesus Christ pod kay dili man po siya magdugay diri sa kalibutan, kay pila ra man to, no? Pila ra man to katuig siya diri, no? Oo.
sa dihang wala pa pud matapos lagi ang iyang mission diri sa yuta, nagpili na pud siya tao nga himuon yang mo'y mudumala og wala siya but pasabot ang iyang vice o kanang gitawag na tog biker. Wag mao na si Pedro, no? Dili lang nako i-discuss og ayo nganong si Pedro. Okay, lain man na tong topic, larawan man, no? Ribulto man. Pero ako sa ning pa si unhandaan og background nga makasigurado ta nga kining Katoliko dili masayop sa pagmanudlo about faith and morals. Mayon gitag faith and morals, diha ra gyud siya dili masayop kay mo man na iyang lesson plan. Pero sa laing butang mahimong sipiat po siya ug maghisgot siya science, hisgot siya mathematics o uban pa, pero ang iyang expertise, ang iyang lesson plan mao maning pagpanudlo mahitungod sa kaluwasan, but pasabot ang iyang concern, ang iyang promise of infallibility diha lamang sa faith and morals, no? Tuluhuan og pamatasan, no? Mao na iyang gipili si Pedro, sa Mateo 16:19 gitugyanan niyag mga yawis gingharian sa langit nga kana nagsimbolo man na sa pagka shepherd, chief shepherd, nga gihinganlan og father o amahan nga giisgutan diya sa Isaias 22:20-23 nga kanang tinugyanan si Yahweh tawgon amahan, mo na papa. Then kung moadto pukas pinadayag 3 kanang gahawid sa Yahweh tawgon santo o balaan. Sumo na kanang katungdanan nga tinugyanan sa Yahweh tawgon na siyang Holy Father o Santo Papa. Actually titulo na sa Dios. Titulo na sa Diyos nga iyang ipagamit sa usa ka leader din ni Siyuta. Ngano man. Kung anong kanang titulo sa Diyos gamiton man na sa leader niya diri sa Siyuta nga pilion. Parehas ra gud sa atong presidente, pwede man nato tawgon og amahan sa atong nasod nga Pilipinas, kana atong mayor o gobernador, pwede man nato tawgon og amahan sa atong probinsya o syudad. Nganong gamiton man ang titulo sa Diyos sa mahimong leader diri sa Siyuta, no? Kaya kana akong leader diri sa yuta, nag-figure na siya sa pagmando sa Dios. Imayong kag leader, kung mayong kag leader, dapat ang leader magbura na siya, maglarawan na siya sa pagka-leader o pagkalabaw sa Dios. Meaning, ang Dios unta, ang iyang kahayag, ang iyang kaayo, no? Mo reflect unta diha sa atong leaders pamilya mao nang amahan. Nga atong mapan-an hinumdum kinsa tong santusa gani nga iyang gipanag-ing ng kining Christianity sa kining adlaw ug buwan. Adlaw ug buwan. Giingon ani to niya kung wa nako malimti ingon ani. Matinga man ta ngano nga kanang bulan muhayag man siya sa kagabhion. Nga sumala sa siyensya, wa man siya kaugalingong kahayag. Ngit-ngit magyud unta na siya. Nga nang muhayag man siya. Kay ang kahayag sa adlaw iyang gipahuwam di as bulan. Ni reflect ang kahayag sa adlaw di as buwan. Mo nang makaingon tangan ni hayag ang buwan nga actually wa man ay kahayag ng kahayag ng buwan. Sumala sa siyensya. No. Nihayag siya tungod kay gipahuwam siya sa kahayag sa adlaw. Ingon ana pod kanang leader nato sa pamilya ngano hinganlan nato nagtitulo sa Dios, Papa, Father. Kay buti pasabot nga unta ang pagmando sa Dios mo reflect. Mo reflect diha sa leader sa atong pamilya. Dili kay Dios na pod nang atong leader sa pamilya. Mo man hinumdum ko nga tawgon na tong Santo Papa na atong executive minister na sa Roma, no? Musuko sila anak kay ngano ko nung titulo sa Dios may gamiton. Diya sa pamilya gani pagkaklaro ana. Anong dili man brad, nganong papa man. Titulo man na sa Dios. Kay ang buti pasabot ana, unta ang pagmando sa Dios makita diha sa leader sa atong pamilya mao nang mga amahan, mao nang kamong kitang mga naminaw rong mga amahan, mauwa po taon to gamit-gamit ang titulo sa amahan sa Dios unya. Badlungon, manumbag, mangdagmalog asawa, dili mo pangga og asawa, mo bagunay pagmando sa Dios. Oy, noon sa man mo, mauwaw. Okay, nainomdom lang dayon ko, mauna nga, mo man na hinungdan pod nga
nga nalitok ni Kristo ng Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta kay usa ra inyong amahan tuwas langit. Gisinayo pero ba nagsabot sa mga dili Katoliko? Pasaylo ako ha, pero kinahanglan bukal gyud ko diri, no? Dili gyud ko dapat actually no sulti lang ko ninyo naagyo ko'y pagbati nga murag politiko ba nga actually di gyud ko murag mahadlok ko musulti og kanang makasakit na minaw. Oh, nga naman kay labi na kung nakay plano nga musulod das politika di gyud ka kadaog, no? Nga naman sige pasakitin ang imong naminaw di ba di na mo boto. Oh, actually lang no, di ko ganahan musulti og negative sa ubang mga religion. Pero unsaon na lang di na lang ko musulti ani nga akong nahibaw-an unsa insakto. Unsa sayop, no? Kay mahadlo ko mga suko mong naminaw. So, ingon na no. Nga mao ni pahinumdom ni sa mga leader o mga amahan ako sa ning isgutan pag ayo ning background ha. Anyway kining tema sa larawan gabalik-balik naman ako lang ning i-expound pero ako sa ning i-emphasize pag ayo ning authority sa simbahang Katoliko kay sayon ra manggog ingon sa Mormons o Iglesia ni Kristo nga kanang Katoliko mao lagi na tinuod na sa sinugdanan pero nahiwi na naapostata completely disappeared kuno ang Iglesia ni Kristo ang gisugdan mo nang naanapoy Felix Manalo naanapoy Joseph Smith naanapoy kuno Charles Taze Russell dili na sila kay katong gisugdan ni Kristo lig-o na to na karon moingon ka nganong dili masayop ang simbahan nga gitukod ni Kristo sa pagpanudlo infallible no headed by the vicar his vicar no nga kanang Pope Santo Papa ingon na ni sa usa ka Dios di ba na ay tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Now ato kunong tagsaon. Kining Amahan nga gidayag sa daang kasabutan. Gani naman po yung mga teksto gani nga masabot nga dili ra magali kay Amahan na may gipasabot nga lain pod nga sabton nga si Jesus Christ. Then ang Holy Spirit kay kana lang Genesis 1:26 kuno denoting kanang plurality of persons man ang one God. No? Pero ang gi-emphasize pag-ayo sa daang kasabutan ng God the Father. Nakaroon mangutana ta. Ang God the Father ba kung manudlo masayop? Of course, wa gyud siguro saktong panguna-una maingog masayop ang God the Father. Then arhita sa ni Jesus Christ no diri sa pagsugod yo sa bagong kasabutan. Si Jesus Christ ba sa iyang pagpanudlo masayop? Madili. Nakaroon pag biya ni Jesus Christ, ang simbahan ba nga iyang gitukod, wala ba siya kana bang gihatag nga mooy mugiya parang iyang simbahan dili pod masayop? Wala siya miingon nga inigbiya nako, hala pasagda na mo nako diha. Oh. Wa nay mugiya ninyo, kamo-kamo na lang. Wala nangayo siya daan sa Amahan nga ipadala ang Espiritu Santo. Oh. Kay ang Espiritu Santo kung wala siya diri mao nay mugiya parang dili masayop no. San Juan 14 basahan ninyo na San Juan 14 ug San Juan 16 nga kanang Holy Spirit kung mugiya dili masayop bago ng Holy Spirit. Mao na nga ang simbahan ang gagiya niya Holy Spirit man mao nang dili siya masayop sa tuluhuan ug pamatasan, faith and morals. Niya kung maingon sila nga ano man lagi na Veritas kanang mga pare usahay di man magparehas ng usahay malitok nila panudlo nila. Sa ilang mga personal nga mga reflection mahimong dili sila magtakdo. Sa ilang mga personal nga panudlo. Pero kung itudlo nila ng kanang magisterial teaching, mga official teaching sa simbahang Katoliko, usa na sila. Ug mao na hiusahan na to mga Katoliko. Kanang mga teaching na to nga resulta sa giya sa Espiritu Santo kay dili gyud na mahitabong magkasumpaki na kung naamoy makita nga kaming mga Katoliko nagsumpaki diha na sa among mga personal reflection pananglit moingon mo nga lahi lagi nang gitudlo ni Veritas lahi putong si Ipding mga personal namo na nga reflection sa among pagkakatoliko. Pero wa na magpasabot nga nagsumpaki mi sa mga opisyal namong pagtulunan.
Lahi man ang personal reflection namo o official nga pagtulunan simbahang Katoliko. Pananglit na imo ingon nga Katoliko nga ako ang Espiritu Santo. Unya Katoliko nga sulti pero ang pangutanag mao ba nay opisyal nga pagtulunan sa Katoliko ng iyang gitudlo? Dili. Bisan pa kag obispo ka diha, bisan pa galing Santo Papa ka, magtudlo kag imong kaugalingon ra, dili magisterial teaching, mahimong masipyat ka diha. Mahimong makasala ka personally, no? Pero kanang mga pagtulunan na gali sa simbahan about faith and morals, dili gyud sayop diha. Ano man Holy Spirit may gagiyan niya diha. No? Nya ang example ana, may kining mga sulat diri sa mga apostol sa Biblia. Mga sulat nila diri sa Biblia, makaingon ta nga naamay diri sa Biblia. Sila sa ilang kaugalingon masayop sila. For example si Pedro, personally masayop ya manggaling gilipod si Kristo. Pero kung maingon ta kining iyang gisulat diri sa Biblia masayop nga kining gilamdagan sa Espiritu Santo. Dili siya masayop diri ano man kay na may Holy Spirit gagiyan niya. Pero manudlo siya iya-iya ra. Oh, gikan na siyang kaugalingon masayop siya. Pero kanang iyang gitudlo nga gigiyahan sa Espiritu Santo dili siyang masayop diya. Di ba? Ingon na ang simbahan dili masayop sa iyang mga pagtulunan nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Asa siya masayop di ara sa iyang mga personalan niya. Mao na nga nya kining mahitungod gud sa mga larawan, mga ribulto, mahitungod ba ni tuluhuan? So, hindi siya masayop diya. Kay ang gagiya ni diya, Holy Spirit. So, atong ipaliwanag. Karon, atong ipamatuod nga wala masayop ang simbahang Katoliko mahitungod sa isyu, mahitungod sa ribulto. Okay. Sugod ta sa kining ribulto, ha? Ribulto. Okay. Now, una, tubagon sa nato ang dakong pangutana. Ang paghimo ba og ribulto supak sa balaod sa Dios? Moingon siguro ang uban supak nasa katong Exodo 20 bersikulo 4 hangtod 5 dili og ribulto ang Dios bisan unsang dagway. Nasa Deuteronomio 4:16 bisan sa dagway sa lalaki ug babae dili ipabuhat nya kamong Katoliko pagkadaghan ninyong larawan sa babae. Oh, daghan ba ng babae? Amayra. Oh, si Mama Mary ram siguro no. Mao na gawas atong ubang mga santos. Wod nga naa ay daghan dagway sa babae, daghang dagway sa lalaki. Okay. Dayon, unsa pa sa lalaki mo mas daghan. Di ba? Oh. So, igo mong Katoliko anang Exodo 20, 4 hangtod 5. Na, karon dirita sa rebatals Katoliko. Okay, now, mao ni. Kung gidili ang tanang mga ribulto, ang pagpabuhat og ribulto, nganong daghan man pong tudling sa Biblia, nga ang Dios gani masabot og mabasa litra por litra nagpahimo og ribulto. Example, Números 21:4 hangtod sa 9. Si Moses gisugo sa Dios sa paghimo og dagway sa usa ka bitin nga ribulto. Ribulto nga bitin ha, Números 21:4 hangtod 9. Lain pa. Sa Exodo 25 tudling 17 hangtod 22, si Moses gihapon gisugo sa Dios sa paghimo og duha ka dagway sa keruben. Unsa man ang keruben? Anghel. Anghel. Para sa anang atong katedral diri sa Dipolog, di ba na yung mga keruben diha sa bungbong skilid? O ingon na si Moses gisugo sa Dios sa pagpahimo og larawan sa duha ka anghel, no? Giibutang ni diha sa ibabaw ni atong Old Ark of the Covenant, masig kakilid. Then ilang manggali itong iprosesyon. Sabi na ito panahon ni David, o kanang diya sa 2 Samuel 6 ba na, o 1 Samuel 6 nga, ilang iprosesyon ng Old Ark of the Covenant, kanay larawan sa anghel, duha ka buok. Muna'y prueba po dili tanang prosesyon, bawal. Ang prosesyon ra sa mga pagano kanang magbitbit sila mga Diyos nga larawan mao na gibawal. Pero wala ibawal ng prosesyon nga maayo. Kay actually kining kuan diri sa mga sitas diri sa Biblia mahitungod sa mga ribulto, ang question diri God, ang problema diri na man gusto pagsabot.
Oh. Once ang magbasa galig Biblia mo biya sa authority sa mga obispo kanang magbuot na magsabot-sabot lang si Biblia, delikado gyud nga mahiwi gyud ang pagsabot. Ngano man kay wa naman ka mosalig sa authority sa mga obispo nga gigiyahan sila about faith and moral. Sa to pa inigbasa nimo sa Biblia, ug unsay imong nasabtan magsalig ra gyud ka diha. Unya gibawal ra ba gyud na diri sa Biblia kanang private interpretation. Proverbs 3:5, bawal ang private interpretation kinaugalingong pagsabot. Pinadayag 2 Pedro 1:20, kanang mga tagna kuno diri sa Biblia, bawal ang kinaugalingong pagsabot kon private interpretation. Unya daghang taong gahimo ana, usa na ana si Ellen White. Private interpretation, daghan ra ba pong nakabig niya kini daghan man po ning Seventh-day Adventist. Gibawal lang private interpretation sa mga tagna sa Biblia. Ato po kang Herbert Armstrong, nindot ra ba kay ito mo interpret si Herbert Armstrong, hapit gud po kumadala ato. Private interpretation. Nawa ni bulag ni hawa siya sa Katoliko or wa siya mo pasakop sa Katoliko kay naapod siya kaugalingong pagsabot. Naapod siya nakabig. Ato po kang kibuloy mao gihapon private interpretation. Daghan pong nituo kay may mapud muwali. Pero kinaugalingong pagsabot. Pero ang sa Biblia dapat dili kinaugalingong pagsabot, authoritative interpretation. Kanang pagsabot nga ang ga-interpret dunay authority. Unsa may ibot pasabot nimo Veritas? Roma 10:15. Kanang Roma 10:15 dili gyud nila kaayo i-expound og ayo ba, no? Unsa may giingon ni Pablo diha? Unsaon man pagwali kuno, unsaon man kuno pagpanudlo kung wala siya gipadala. Unsa may ibot pasabot ana? Kana unsaon man nimo pagtudlo kung wala ka gipadala. Ang buti pasabot ana, unsaon nimo pagtudlo kung wala ka ma-authorize. Parehas ra man ni sa atong gobyerno, sa atong katilingban. Pwede ba ka manakop diag dili ka authorize? Pwede ba ka mga bugar dias korte kung dili ka abogado, dili ka authorize nga abogado? Nya karon mayong ka Veritas, unsa may ilhanan anang gi-authorize ka? Tanaw na to sa Biblia, giunsa pag-authorize ni Kristo ang mga apostol katong unang mga sakop, katong iyang gipangtudlo gyud mismo mga apostol. Dayon, ang mga apostol pod giunsa nila pag-authorize ang ilang mga sumusunod. Katong akong giingon ninyo sa miaging Sibya, pagpandong sa kamot kanang ordination. Pagpandong sa kamot kon ordination. Karon, mangutana ta kanang mga pundok ron sila ang tinuhuan, kanang ilang ordination, kanang inyong ordination gikan ba na sa mga apostol? Parang makaingon ko nga kanang inyong interpretation sa Biblia authorized, dili kolorom. Kanang kamukamo ra nga sabot-sabot anang Biblia. Na wa man. Okay, kung tanaw na to sa history, only the Roman Catholic Church man can trace her origin from the time of the apostles. Therefore, naa sa Roman Catholic Church pinagi sa mga obispo ang authority to interpret scripture. Masakit ni paminahon kay bali pud Veritas. Gisulo mo na ninyo sa wa tay mahimo ana kay sa Biblia ang pag-authorize nga gihimo sa mga apostol laying of hands man. Pandong sa kamot. Karon ang nahitabo ron naghimo mo sila kagalingon nilang ordination. Mao na nagkabahin-bahin ta. So mao na nga dili mayong nahitabo na to division kay ngano kining protocol sa Biblia atong gidoktoran. Wala man moingon si Kristo nga mga apostol kung mag-ordain mo o authorize ninyo ng inyong giordinahan, then muabot ang panahon nga doon na po yung magtukod og laing mga pundok, then maghimo po sila ordination nga ilang kaugalingon. Wala oy. Usara gyud ka pundok gitukod ni Kristo. Juan 10:16, usa ka panon ubos usa ka magbalantay, kinsa man ang magbalantay siya. Unya kay di man po siya magdugay sa iyang pagkamakita ng magbalantay mo tong gipili niya si Pedro. Daan, no, di ba? Sa Mateo 16:19.
Then katong taliabot na gyud si Kristo mo kayab sa langit, iya na dayang giingnan si Pedro, ikaw na. Ikaw na mo pakaon, ikaw na mo dumala sa akong iglesia. Kay musaka na mo sa langit. Mao na, usara. So, kung kinsa ang giordinahan sa mga apostol, then kinsa pud ang giordinahan sa ilang mga sumusunod, mao na ang mga authorized interpreter aning Biblia. Na ug mangutan na ta aning ubang mga religion doon, asa man na sila gikag authority. Naggama sila kaugalingon nilang authority. Murag inani po pananitan ako. Magbuot bugog ako. Engko nga dili man ko kakwartaan Kay unang-una dili man ko pare. Dili man ko mabahinan ani kining opiring di simbahan. So mas may siguro nga maghimo lang pug laing pundok. Kay ang opiring madirin ako. Mo ni akong buhaton. Unya gamiton po nako ni ngalan ni Kristo diri sa Biblia. Church of Christ pod or Iglesia sa Dios ba? Or piniling nasod ba o kinaas Biblia. Tukod ko gago pundok. Dayon may kunuhay mo interpret sa Biblia. So wali din ko. Mutuoden mo nako, pasakop din mo nako kay naas Biblia akong gitudlo. Awaton po nako ng Seventh-day Adventist nga igpapahulay sa bado kay naampos Biblia. Tanan nas Biblia akong itudlo pero lain kog akong pundok. Ma-authorize ba ko ana? Dili, nga naman. Asa man ko gikag authority? Wa ko'y authority. Pero maingon mo siguro nga, nganong wali-wali mga kadiha Veritas nga, dili ang po ka pare. Pangutan na po mga pare, nganong kaming mga sakop, pwede may maka-evangelize. Sa laktod, kaming mga sakop na authorize me by virtue of our baptism. Kay nabautismuhan man mi sa Katoliko, meaning gisugo na pud mi nga i-share ipaambit ning nahibaw-an namo gikan sa mga obispo. Raman na, networking raman na. Pero bawal lang sa amo nga manudlo mig supak sa ilang gitudlo. Mura na ibawal gyud. Dayon, ako dunay limit ang akong mahimo sa simbahan. Dili po ko pwede nga tungod kay Katoliko ko, pwede na ko magmisa. Dili na kay dili man ko ordained priest. Dili pwede nga kanang mga buhat pare nga dili ko pwede makabuhat akong buhaton, dili na pwede. Ang akong mahimo kanarang musulti ko sa akong nahibaw-an sa pagtuong Katoliko. Ug unsa pa nang pwede ra nako mahimo. Pero ani akong gi-share ang pagtuong Katoliko, akong gidipinsahan ang pagtuong Katoliko, pwede ko ana. Bot pasabot ang akong pagka-authorize tungod kay nasakop ko sa simbahan nga Katoliko. Meaning, wala ko mubulag sa body of Christ. Kay wala man ko mubulag sa body of Christ, put po sabot, authorize ko. Kay authorize man ang mga obispo. Na karon, kung muadto ka sa ubang religion, asa man na sila gikag authority. Nga, for example, ang Iglesia ni Kristo, kinsa may giordinahan nila. Kanang ilang mga ministro, ang pangutana, kinsay ga-ordain sa ilang ministro. Si Felix Manalo, musangko kitang Felix Manalo. Ang pangutana, kinsay ga-ordain ni Felix Manalo? Wala. So, walay authority. So, dili valid ang ordination sa ilang mga ministro. Pasaylo alang yung kuha kung masakitan mong mga naminaw. Muna nga, kanang kagubot ron sa Iglesia ni Kristo, kanang ilang pong krisis ron, ako lang, musulti lang ko ay mukhadlok anang authority nga gihawiran sa kanang inyong sanggunian. Kay ang tinuod lang, walay authority ng inyong sanggunian. Ano man, kay kanang ilang ordination, dili nagikan sa mga apostoles. So kanang ilang tiwalag, actually, dili na siya authorized. Kaya wala man na sila authority gikan sa mga apostol. Kaya kanang ilang ordination, gama raman na nila. Daghan lang mong nituo, mo nang nidako po na. Ituo man gud pud mo. Nga ang authority kung bot na hunao naaraman sa mga obispo. Pinanguluhan sa Santo Papa nga sumusunod ni Pedro. Dili man na ingon kay
kung bisan kinsa ra gud ang authorized na mo ni mudaghan ng relihiyon panagbahin-bahin, dili man na mo'y pagbuot is Ginoo ng panagbahin-bahin. No? 1 Juan 2:18-19, bawal ng panagbahin-bahin. No? 1 Juan 2:18-19, unsay giingon ni Juan? Mga anak, doon lang katapusan sa kalibutan. Then gipang bat-bat niya sa istorya diha nga, bantay mo kay naay mga antikristo. But pasabot wala masubay sa tinuod. Dayon unsa man ni sila? Ang hilanan. Kini sila nibiya sa atong pundok. Di ba? Nibiya sa atong pundok. Kung tinuod pang ato sila mga sakop, magpabilin unta sila diri. Nibiya man sila, nagpasabot nga dili sila kauban nato kay nibiya. Masaharagon ninyo na 1 Juan 2:18-19. Unya, kanang 1 Juan 2:18-19, masabot pag yun diha. Nga ang usa ka alagad sa Dios mahimong tawgon o ilhon nga amahan. Si Juan kay ang mga tao diha, mga sakop, ingon si Juan iyang gitawag og mga anak. Maingon kay kag mga anak nagpasabot nga nagpakaamahan ka. Kay kung mahadlok ka ilhon nga amahan, di ingon ka brother. Pero sa mga iglesia ni Kristo, mahadlok man na ilang ministro tawgon og father. Agi anang Mateo 23:9, mao na nga brother ra ilang tawganay, brother ron, kapatid na ana tawag, di man po na daotan kanang mag-brotherhood ta. Pero as authority, kung maghisgot tag authority, kanang leader na tos pagtuo mahimong tawag og father. Pero as barihas pamilya. Nganong tawgon man natong papa ng atong leader diha, kanang head of the family. Di ba? Iyon na. Kanang leader nato sa atong simbahan, mahimong tawgon nag-father. Kana 1 Juan 2:18-19, iyang giingnan ng mga magtutuo, giingnan ni Juan mga anak, napasabot nga father siya. Ato po kaso 1 Corinto 4:15, si Pablo father, si Abraham amahan sa pagtuo, amahan sa tanan. Yun na. Pero kinahanglan kanang titulo sa amahan dili nato na lubagon ang bot pasabot ana. Kanang titulo sa amahan kinahanglan atong subayon ang atong pagkaalagad. Kay kung dili gali nato subayon ang pagkaalagad, for example, amahan ka sa pamilya, dili nimo buhaton ang imong kaakuhan, maghubog-hubog ka, kulatado imong asawa. Bot pasabot wala nimo buhata ang mensahe anang titulo nimo nga amahan. So, bot pasabot ma-apply dayon ng Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta. Bot pasabot ayaw dalaan ng titulo sa amahan kay wa kay angay ana. Wa kay angay anang titulo sa amahan. Pero kung imong tumanon ang mensahe anang pagkaamahan, okay, way problema na, gamitan na, no? Nana sa Mateo 23:11. Ang magpaubos, ipataas. Ang magpataas, ipaubos. Bot pasabot, kadtong magtuman sa iyang kaakuhan, ipataas ka. Bot pasabot, angayan ka anang titulo nga teacher o titulo nga amahan. Pero kung mapahitason ka, wa ka magsubay sa mga lagda sa Dios, bot pasabot, ipaubos ka. Bot pasabot, dili ka angayan tawgon anang titulo nga amahan o leader. Mao na bot pasabot anang giingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan desyuta kay usara ang amahan ninyo sa langit. Bot pasabot ana sa ato ng gawi. Kay kung basahon na gikan sa bersikulo 1 Mateo 23 hangtod sa 9 hangtod 11, ang gitumbok ni Kristo ana mga teachers of the law man, mga Pariseo nga mapahitason nga nasuko si Kristo ana kay kanang titulo niya nga teacher o titulo sa father balaan na, dili na to na binuangan. So kung binuangan na to na paggamit, moingon jud ang Ginoo nga ayaw mo gamit-gamit anang tituluha kay wa mo'y angay ana. Inana ang bot pasabot, dili kay bawal jud ang pagtawag og father ug amahan isip titulo. Moses manggali, Dios pa mangani ipatawag. Kung sabto na to anang Exodus 7:1, giingnan sa Dios si Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon.
Ano, Exodus City Ono, himuon ko ikaw Moses, ingon nga Diyos, atubangan ni Paraon, Diyos pagani. Pero dili Diyos nga, sa kahimtang nga kay si Moses, mamatay man. Dayon dunay sinugdanan. So dili siya Diyos sa kahimtang. Ang iyang katungdanan lang murag Diyos kay leader man. Basta yung kay leader, naglarawan na sa pagka-leader o pagmando sa Diyos. Mao nay logic sa pagtulon ang Katoliko nga kung leader gali ka, pwede nimo gamito ng titulo sa amahan. Pero ayaw lang yun pagpaka-Diyos nga hasta sa kahimtang Diyos na po ka. Nga pwede na ka mag-himo-himog imong kagulingong balaod. Dili na. Nanglan ang usa ka himuong leader sa Diyos diri sa yuta, manguo, masimbahan man o pamilya, kailangan ang pagmando sa Diyos mao'y himuong example. Nakaroon, niining mga 10 minutos nga nahibilin, focus ta sa imahin, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Ako naman yung gibalik-balik, pero ako mong dadon sa mga tudling sa Biblia nga makaingon ta nga, oy, sayon raman day kay na, kung di lang kita mubulag sa authorized bishops sa ilang interpretation, kana agong Exodo 20, kasagaran god nganong masipyat gyud ang interpretation sa mga dili Katoliko kay ang ila manggong ipahimog at dili nila kumplituhon ba. Inigbasa nila sa Exodo 20, kasagaran gyud na namatikdan ako mudritso sa bersikulo 4 ug 5. Kay sa 4 god giingon raman dili magbuhat og larawan bisan unsa. Dayon dili ka muyukbo. So kana rang bersikulo siguro yung tamaan tang mga Katoliko. Kay gahimo man tag ribulto, then gayukbo po tag ribulto. So tamaan ta. Pero kung i-apil lang bersikulo 3, dili kita matamaan kita mga Katoliko ngano man. Kay sa bersikulo 3 giklaro unsay but pasabot sa iyang pagdili. Sa bersikulo 3 gaingon siya, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon mao na dayon to. Ribulto bisan unsa gidili den di kamuyokbo. Sumadahon ng 3 ka bersikulo, dili kay 4 ra og 5. Ang buot ipasabot diha sa Dios, bawal ang paghimog ribulto basta himuong Dios. Bisan unsa, bisan kanang dagoy ni Mary, ni Mama Mary, bawal na kung ang tumong sa Katoliko sa paghimo ana himuong Dios, bawal na. Pero kinsa mang paria bigatudlo nga kanang ribulto ni Mary Dios na. Dili oy. Kay ang pagbawal sa ribulto kana ramang yung himuon nimong Dios pud kanang ikupitin siya ba nimo sa Dios. Mo pananglit na ay tao nga politiko nga akong gisandigan nga mo'y nagtabang sa akong kalisod. Then ilhon nako siya nga siya na mo'y Dios nako. Di na ko musimbag-simbahan, di ara ko musimba atong politiko. Gihimo na akong Dios ang usa ka politiko. Kana pagbato na naglaing Dios. Igo anang mando sa Dios diha nga ayaw pagbato og laing Dios. Dili lang gali kay ribulto, but naon-naon. Dili lang kay ribulto. Bisan unsang butang, bisan kanang imong hilig. Kanang hilig kag hubog-hubog, kanang hilig kag adik-adik. Kana pagbato naglaing Dios. Ano man, kay kung dili-gali ka motuman sa sugo sa Dios, but pasabot naghimuhimo kag imong Dios. Kung kanang imong kagalingon, unsa imong gusto. Wala ka mo padumala sa pagmando sa Dios. Mahimo pagaling ingno nato nga imong kagalingon Dios pod. Kay nagbuot ra man kag imo, wala man kamo pa ilalom sa pagmando sa Dios. Mao na. So mao na ang gidili. Sa ato pa, kining issue mahitungod sa ribulto, dipindi ra sa tumong nimo sa paghimo. Kung ang imong tumong sa paghimog ribulto, sayop, bawal. Pero kung sakto ang imong tumong sa paghimog ribulto, dili na bawal. Kay actually, parihas ra na sa kining kwarta. Mo ni balik-balik na kong explanation. Kining kwarta, dili dautan kung gamiton sa insakto. Timanan ha? Kining kwarta, dili dautan basta gamiton sa insakto. Pero kung ipakadiyos na ang kwarta, bawal. Ingon anak po ng
istorya, isyu mahitungod sa ribulto. Bawal ang ribulto kung ipakadiyos. Pero kung sakto ang gamit na to sa ribulto, dili na bawal. Unsa may saktong gamit sa ribulto? Dayan-dayan. Unsa pa? Kanang maghimo kag ribulto, nga aron mapasidunggan ang tag-iya sa ribulto. O para saan ang gibuhat nato nga gihimuan nato ribulto si Rizal. Ibutang nato sa tong plaza. Tumong na to ana para kapasidunggan siya. So dili na bawal. Basta tumong pagpasidungog sa tag-iya sa ribulto. Di na bawal. Unsa pa? Simbolo sa presensya sa Dios. Para sa atong larawan sa kirubin nga gipahimo sa Dios ngadto ni Moses sa Exodo 25, 17-22 na po gali na sa Ezekiel 41. 15 ang 20 nga ang templo gihulagway pinaagig pananaon nga naay larawan si kirubin naagi dagway sa tao. Unay naong sa tao. Kanang anghel go dagway gyud sa tao naale pako, di ba? Pero dagway sa tao. Napagali dagway sa usa ka leon. Ezekiel 41, 17-20. Dili bawal ang paghimog ribulto basta sakto ang tumong. Pero kung ipakadiyos, bawal. Ang konkreto gyud nga example ana kanang sa Numeros 21:4-9 nga si Moses gisugo sa Dios sa paghimog larawan sa bitin. Ang Dios may gipahimo ha, ribulto sa usa ka bitin. Karon nganong gipaguba man tong larawan sa bitin? Kung basahon nimo ang Biblia, gipaguba ra pod. Ang Dios may gipahimo pero iya ra pong gipaguba. Ngano man? Kay gipaka-Diyos na mas mga tao. Nasa 2 Hari 18:4, basahan ninyo. 2 Hari 18:4, ang larawan sa bitin o ribulto sa bitin nga gipahimo sa Diyos ni Moses, gipaguba ra po niya. Nganong gipaguba? Kay gihimong Diyos. Gihinganlan gud og ngalan sa usa ka Diyos ni Hustan. Nasuko ang Diyos kay gisayop og gamit ang ribulto sa bitin. Gipaka-Diyos nila ang ribulto sa bitin. Mao nang nasuko ang Diyos mo nang gipaguba rapod. Pero ang pangutana, ang Katoliko, kinsa mang paria gatudlo nga kanang ribulto ni Santa Maria, ribulto ni San Vicente, ribulto ni San Antonio, himuo ng Diyos. Kinsa mang paria gaingon na? Wala. Therefore, kanang mga ribulto sa Katoliko, dili na Diyos. Kay actually, ang definition, ang but pasabot anang Diyos, biisan unsang butang, himuo ni mong Diyos, niya, dili tinuod Diyos, mao na Diyos. Para sa anang mayong kag doktor, kay dili tinuod doktor, pusil-pusil, kay dili tinuod pusil, duaan lang. Mao na, kanapong Diyos, gituhuan ni mong Diyos, unya, dili tinuod, mao na Diyos. Kanang mga ribultos Katoliko, dili na Diyos, kay wala na itudlo sa mga pare nga Diyos na. Sakto ang gamit sa Katoliko mahitungod sa ribulto. Unya, kanapong giingon nila nga, giyukbuan man, gihaluk-halukan man. Basahon na to ang Biblia, bisan gani sa, bisag di ta mo gamit og Biblia, common sense lang. Tanan bang pagluhod o paghalok sabton nga pagpakadiyos? Kaya lang. Simple ra kay na. Kay sa Facebook god gano kay enkwentro ko og INC, ingon siya nga, pakitaan ko niya picture ni Jesus Christ nga nabang Santo Kristo nga ang pare ba to ni halok sa tiilan sa ribulto. Iyan na dayang ipasabot nga gihimong Dios ng ribulto ni Kristo. Dili man na mao. Pangutan-on sa atong pare nga gahalok sa ribulto, unsa may ang hunahuna ang ribulto, Dios? Muhalok di ka sa imong asawa, muhalok di ka sa picture sa imong inahan, Diyos na day na nimo ng picture? Common sense. Pangutan asa ang Katoliko, unsay but pasabot anang pagluhod sa ribulto o paghalok sa ribulto. Pagpaka-Diyos ba na o pagtahod lang o veneration lang? Kay kung tahod lang o veneration lang, di na gibawal. Si Pablo ug Silas gani giludhan buhat 16:29-30. Si Elias giludhan, giampuan pa gyud. Basahan ninyo sa 2 Hari 1:13 sa King James Version. Nara ba to'y gawali din nakadungog ko nga ang paborito nilang hubad King James ra gyud. O basahan na sa inyong Biblia, 2 Kings chapter 1 verse 13. Si Elias o si Elijah giludhan, dayon giampuan pod. Ito pa, sakto din ng buhat sa Katoliko, ampu-ampu og mga santos. Pero bantay ta kay atong i-qualify na, bawal ang pag-ampo og santos ingon nga Dios. Nag-ampo ba kag santos ba, nga gatuo ka nga Dios na, bawal na.
Pero kung gaampo kag santos, igo ra ka nangayo o nangayog pabor sa iyang mahimo, di na bawal. Kaya kanang ampo ugod pangayo man nagpabor, pananglit diri o si Dani o akong amigong higalang technician. O, ingko Dan, kabang iragog ko aning adjust aning microphone o kining akong headphone. O, nagampo kong Dani, kaya nangayo kong pabor, patabang ko niya. Bawal ba na? Di na bawal, kaya wala na ko himo ang Diyos si Dani. Pero kung mangayo ko ni Dani, mangayo kong pabor niya nga, Dan, kita ka niya akong naong matay, lupig mo kuha ng naong ni Richard Gomez. Kuha na ko ni, himo ako ning gwapo akong naong nga, mas gwapo pa ni Richard Gomez. Adili na pwede, Diyos rin makahimo, ana. Ingan na po, kaming mga Katoliko, wala mi masayop sa among pag-ampo sa mga santos nga naman, kaya ang among gipangayo sa mga santos sa ila ra pong mahimo. Kanang prayer intercessory power nila sa pag-ampo nga magpaampo ta nila kay dako kayo bili dunggo na ang ilang mga pag-ampo. Kita ba kag Katoliko nga Mama Mary Diyos ka namo, himo ang puti ko kay itom ko. Wala mi, ang among giampo ni Mama Mary iampo mo kami, pray for us. Mahimo na ni Mama Mary nga naman kay balaan siya. Santiago 5:16, ang pag-ampo sa taong balaan dako og kahimuan. Wa naman tay igong panahon. Ipadayon nato ni sunod Domingo pohon. Okay, pasensya. Daghan pa kong hisgutan pero wapikin ang oras. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side Dani Ludong Tax Ilumba, atong manager na add diri sa Picas Lowak, o sa atong guard di Rodrigo o Rinaldo. Sa boning anong musuway paguban sa Joy tingkaon mas lingaw. Sa Joy Sa batak, bisang katutak. Sa Joy, tanggal ang sebo at wala pang tinang sabon. Bakit ka pa susubok ng iba? Mag-Joy! Nay,